pangita mo karon sa Lila, no? Samtangan kitang na-stranded sa kagutob sa aga sa COVID gikan sa bukid. Aray. Baha. Baha ang Lila. So tayo ang tubig. Sa inyong water meter ang mag-confirm. Tubig na hindi mo na natin sobrang kamo na minuto. All ang power kung manahon. Kung mahimo, pagamit o balde sa pag-sound sa tubig kung maligo. Sa pagpamugas plato, pagpundo o tubig sa panggana, samtang nahabon. Mas maayong minuto sa init na tubig. Ang matikaon na mga mahigalaw, rinundugigan sa Hall Water Utilities Incorporated. Ang DWUI naghatag ng treated potable drinking water. Parang luya. Lugbayo. Ala, luya kabaw, oh. Ara luya. Luya kabaw, oh. Sudah magugong bahay daw.